Ang sinultihan ni Kristo, mga igsuon, kanunay nagpunting sa mga butang sa langit or sa paagi aron ta malangit. Mao na usahay murag di kay ta kasabot, sama aning iyang gisulti karon, kinahanglan ang tao mataw pag-usab una pa makasulod sa langit. Kinahanglan mataw pag-usab. Nga si Nicodemo nga batid nga magtutudlo, ningon siya, "Lisod man isod og balik sa tiyan sa akong inahan." Kay kinahanglan man ta mataw pag-usab. Di ang ato yung hunahuna ana, musod tagbalik sa tiyan sa tong inahan niya, mugawas na po tagbalik. Ingon ana raman atong masabtan, pero tingali karon dili na tingali ni lisod ninyo sabto, no? Kay gipasabot naman eh. Daghan gipasabot naman ning Kristo, gipasabot na ni sa mga apostoles, gipasabot na ni sa atong mga scholars unsay pasabot aning mataw pag-usab. Kasabot na mo? Tutok man lang gyapon mo nako. Ang mataw pag-usab mapareha gitas bata. Tanawa ang bata. Ini katao unsa may iyang dala? Ha? Naa siya sinina? Naa siya medyas? Naa siya kao? Diya kuno'y bata nga natawo nagkao kuno. Naikao ba? Galukdog kondom. Ngano nalimtan sa nini mo day? Iya pa mo ni sulod. Na naginot pagiting itog kao sa kondom. Ah, di sa tingin ito tinuod. No, ang rato istorya. Pero, wa, oy, nothing, nothing. Muna, sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang kinabuhi sa mga sumusunod ni Kristo nga mikuyog sa mga apostoles. Unsa may gibuhat nila, nahimo silang nothing. Matod pa diri, gibaligya nila ang ilang mga kabtangan tanan. Unya ang halin gihatag ngadto sa mga apostoles. Unsa may nahibilin nila? Nothing. Oh, tanawa. Mao ni siya ang meaning sa mataw pag-usab. Kana bang mobalik ta sa atong nothingness? Kana bang wala na tay gisaligan? Ang bata inig katawo, wa siya mosalig bisan unsa sa iyang gahom. Nagpakita lang siya sa iyang pagka-nothing. Igo ra siyang muhilak ug mag-isa-isa sa iyang kamot, di ra basad ka sana ka bisan nalas pagkulob na lang. Pila man na kabuan o na makakob ang bata sa iyang kaugalingon lang. Kamo mga naa sa medical kay bawo kay man kanus aman ang bata pila ka buwan o na makakamang kanang da sa iyang kamot og tuhod. Mga lima mo kanana kamang ako kahinomdom sa una, no. Kanus ako ni kamang nya kanus ang bata makalakaw nga kanang magkatumba-tumba, magana lakaw-lakaw hinay-hinay nya matumba na sad. Mga unsa 1 year kape? Di na mga 6 months. Nako bag 6 months makalakaw-lakaw na siya. Kana bang mabuhi-buhian na ba? Ana niya matumba dayon, di pa din na. So inanay bisan gani ang iyang strength, ang strength sa bata ba? Dili di diha-diha dayon makahimo siya. Kuyaw kay bata inig katawo duwa dayon og computer. Dili oy. Anang inanay muna mobalik sa taon ta ni ana. Nothing. Pero matod pa diri sa unang pagbasa, tungod aning ilang kinaiya, nagkahiusa ang ilang hunahuna og kasing-kasing. Pagkanindota day aning mahimo bitaw tang nothing, magkahiusa gid ta. Kakuha mo? Oh, tanawa oh, ikaw asawa, nothing ka in relation sa imong bana. Wa jud kay gisaligan ba nga imo. Tuara jud ka nisalig sa imong bana. Yang imo sang bana ni salig ra sa gyud nimo. Wa gyud siya gisaligang lain. Unsa may mahitabo? Magkahiusa gyud mo. Nya unsaon na paghimo sa banag asawa? Unahan ninyo pagtipon ang inyong kwarta. Kanang tanan ninyong income, usaha na. Kinahanglan kamong duha, nahibaw mo pilay inyong kwarta. Nya giunsa paggasto. Kana bang magpananghiray gid ba? Day, palit ko Red Horse. Ah, sige, pila ka botelya? Tulo. Ngene kaugman. Uno man lagi ni. Diri man pare. Kay bawa na, pila naman itong kwarta? Nothing. Ano? Ingon sa asawa, awa na, hinguhi abta ani. Di ba? Kanindot ana nga magkasinabtanay. Kay kung ang asawa dunay kaugalingon niyang kwarta, oy, musikreto man na dito kaon-kaon, way labot ang bana. Nya, kung ang bana naa say sekretong kwarta, di ay giluklok ang kwartang iya yung kaugalingon, di na mo na mananghid, makahikap man na dito. Maglain. Kay bayranan man sa to katong hikapunon. O, di ba? O, nay kuyaw, di na magkahiusa. Mo, pero nothing mo, anang i-common gyud. Mao na. Tanawa ang pare. Kung wa gyud ko'y gisuod sa kong bulsa, magsalig ra ko des kolekta, naasad sa atong finance council. Kay mao gyud sila. Unsay akong gigastuhan, unsay akong gipalit, kinsay akong gikadate, naman na dito. Eh mananghid man ko inig kuha. Pero magbutang kog akong kwarta dire, ay di ko mananghid ninyo eh. Kada ninyo ingon, "Ah, sa des father, wa man dire. Laam ting ito'y lakaw." Ako sang paagi pag nothing, wa jud ko mo practice og drive. Ganahan gyud ta kay kong mo drive og sakyanan. Ako ginang gipugnan sukad pag yun pagkapari nako. Ako ginang gipanaad bisag bisikleta di ko mo drive. Aron kada nako lakaw, kuyog yung driver. Ah, di ba? Lisod ba ya kumbinsiron ang driver nga diha saka sa ko dire. Ang driver manabi man gina. Oy, kakuyaw sakpan ko. Eh, di ba? At least ba naay gamay ana ba? Na ako'y dependent ko sa driver. Pasabot magkahiusa mi kay dependent man ko niya. Nya ang driver sa di sa to siya ka-drive kun wa sad ko. Asa man siya mulakaw nga ako may iyang drivean. Dependent pod siya nako, magkahiusa na. Amo na mataw ta pag-usab nothingness. Nya unsa mo na pag-practice dinhi sa atong parokya? Palit mog slot. Di ba? Kanindot ana, magkahiusa kita. Panalitan ron kaning naa ka dihay kwarta. Huna-huna ang kana imong kwarta, kabahin na dinhi sa simbahan. Nya ingon man ta, "Oh, tag 1,000 atong slot." Ah, ingon ka, "Palit ay kog slot aron mahiusa ko simbahan." Ah, kanindot ana, no? Kaysa mag-ingon ka ba? "Ah, simba ra ko, sige palit anang slot." Nya sige kag simba diri, di sa to padili ka dependent dinhi sa simbahan. Di sa ka ka-feel nga part ka simbahan. Nya tungod aning daghan kay namalit na tog slot sukad pa natong 20 mga June 2020. June kay nagsugod gyud kog baligyag slot katong June 2020. Ana. Tungod ana, tanawag unsay nahitabo. Unsay nahitabo sa atong parokya? Nibati or ninindot? Ninindot eh. Naka-expand pa ta. Tay kapilinya pa atong natukod. Di ba? Napay ubang mga parokya o mga institusyon sa atong simbahan, sama sa seminaryo, mga ministeryos, mga madre, nga atong gipanghatagan. Dili lang nato iapil diha ang pila na ka panimalay ang nahatagan natog bugas, natagaan natog mga sin, panahon nga nawagtang kon, napa-ospital, napalitan sa mga butang nga gikinahanglan sa ilang mga anak sa eskwelahan, napaayo ang balay. Di na lang na nato iha perti sa daghana. Diin man na nato gikuha ang atong gibutang diha sa mga taong nibati nga kauban sila sa simbahan. Nothing. Kanang magong inighatag nato, ang feeling nato ana, nothing na ta. Ato namang gihatag, wa namang kamangangkon ato. Di ba? Nya kamo, kapalit na mo. Palit na. Usa lang ka expression of nothingness gikan karon hangtod sa mga buwan sa Hunyo. Palit lag usa ka slot, labing menos niya kana sang imong mga anak. Imong mga mahal sa kinabuhi. Ingna sa na sila nga papaliton. Yag way ikapalit, paliti. Ngano man eh siya? Nothingness. Atong ihatag ang atong nothingness. Aw atong i-exercise ang atong nothingness ngadto padung sa simbahan. Unsa may sunod nga nahitabo? Matud pa sa unang pagbasa. Tungod niini, ako lang gining basahon ay kay basig wa mo maminaw kayo ato. Oh, ni amo ni Acts of the Apostles chapter 4 og niingon dinhi kun dili nag-inambitay silang tanan sa mga butang nga ilang gihuptan. Ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Ninduta na, no? Nagpanalangin ang Dios pag-ayo so much kanilang tanan. Mao na ni ang gisulti ni Kristo katungo pa siya mamatay, unsay imong ihatag ngadto sa Ginoo, ibalik na niya nimo hundredfold. Nagpanalangin pag-ayo ang Ginoo kanilang tanan. Nya ni ay sumpay porting nindota. Walay usa kanila nga nakulangan. Perfect satisfaction. Daghan kay nato karon nangandoy kag kwarta, munang di jud ka mopalit og slat or di jud ka manghatag sa imong silingan, di jud ka manghatag ana mga kabos kay imo ginang tigomon ang kwarta. Sa sige nimong tigom sa kwarta, masatisfy ka. Wa jud kay sense of satisfaction and contentment kung magsige kag accumulate anang imong mga butang. Daghan na kay kag sakyanan, daghan na kay kag balay, luos lang kag tukod-tukod og mga balay, rest house diri, rest house diri, paabangan diri, paabangan didto. Unya, hala kolekta diri, korupsyon diri, ana. Sige lang gyapon kang pangita bisag perti ng daghanang imong gikuptan. Tanawa ra ning atong kadaghanan sa mga politicians na nag-away karon kay nangita pag yung gahom. Kinahanglan pag yung kong mudaog, pero mga sikat na kay na sila. Porti mga sikata na nila, dagko kay nila mga positions katilingban, wa gyuy katagbawan. Nangatiguang na lang mga tiwasono na kay mga edad, mudagan lang gyapon og politika kay wa pa matagbaw sa gahom ug sa wealth na ilang nakuha gikan diha. Ngano man, kuwang sila sa pagpanghatag, kuwang sila sa experience of nothingness. Kana bang mataw pag-usab? Di ba? Abisa kaming mga pare, di yun matag sikan collection pa, ana no? Mo na dinhi kasi kanon collection baya gyud ta ko, pero di jud na nako buhaton. Ngano man, haron dili kayo mo makaingon nga purti gid nako kahingwarta. No, na igo ra jud ko yung palit mog slot, o mopalit mog first time, mopalit mog second time, aka mo'y magbuot. O mopalit mog third time, na magani ri uban 20 times na palit og slot. Wa gyud mohunong og palit. Ngano man, common nga testimony, lipay kayong iyang kasing-kasing inigpalit niya. Ambot og naa ba kahay ni palit nga moingon, "Porti ginakong guula pag human akong palit, pader." Hupayon gyud og di man tingay totally mahupay gyud ang imong gibati. Ako kada semana biasag ko mopalit. Oh, labing minus 10 slots gina akong paliton gikan sa ako intawong stipend. Kay kada nako barog naa man gid ni naa gid ni makuha stipend, labi na misa ko gawas, dako-dako to dito dinhi, pila ra man ni mantinilan ra man ta dinhi kay ato sa ning parokya, pero dito gawas dagko gito. Oh, nya naa mo koy madawat ana. Ako ginang ipalit og slot ang part nya, ako sang ipanghatag ang the other part para gyapon sa simbahan kay ang katawhan man maoy simbahan. Nya ako man ang ihatag rasad ngadto ang akong bulsa ug ang ako sang gikuptang kwarta, ako ginang ginahuna, dili ni ako, I am nothing. Kanang sakyanan da mas pabor pa maganing driver ana kay mouli mao man na iyang dadon, wa na koy sakyanan. Inig abot nga re, mao sa na iyang sakyan, di, mas siya pa'y tag-iya ana kay kanako. Mao man akong style, usay mosakay lang kog habal-habal kay ang driver wa ka report, tuwa man yan sakyanan. Di wa ka report, di habal-habal sakyan. Ay ano di ay, di ko kasakay habal-habal. May nang driver mo'y magpahimos anang sakyanan kaysa ako, kay siya ra bay tig-drive ana. Di ba? Kay ako'y makadrive, nya ang driver maghabal-habal, posible duna jud ko'y pasudlon sa sakyanan. Og manakay ni habal-habal. O na ang kinabuhi sa nothingness. Kamong mga asawa, kamong mga ginikanan, praktisa na ninyo in relation sa inyong mga gimahal. Isipa imong kaugalingon nga nothing ka in relation sa imong gimahal. Tanawa, di ba magkahiusa dayon mo? Kana bang ang mga ginikanan, mubati mo nga wa mo'y kalipay basta dili ninyo higugmaon inyong mga anak? Ana ba? Hunahunaa kanunay nga kung kasab-an nimo imong mga anak, hasta ikaw maguol. Kung imo nang kusion, maghilak na na. Imo nang latuson, maghilak na na. Hasta ikaw sakitan. Kay kabahi na sa imong kaugalingon. Mura raw niya kag buang nga imong dukdukon ang imong tiil sa martilyo kay galagot ka. Kinsa may sakitan? Ikaw nga nagdukdok sa imong tiil? Itistingi karon no, igulis inyo. Kuha mog martilyo, dukdukan ng kumagko sa imong tiil. Kay galagot ka nganong napandol siya. Gadang haglagag kumagkuha ka, pandol-pandol ka diha. Or kana bang imong kumingking nga nag-ingron? Na-ingron ba? Kanang kuko ba nga musod? Yes, kalagot nimo sa imong ingron, pislita. Naa tug di ba agas na luha nimo. Maunay rasad ta. Mao rasad na ang simbahan matod pa ni Kristo. Unya unsa may gibuhat ni Kristo aron mobati kita nga nahiusa siya nato, nahimo sad siyang nothing. Bisan og siya maoy creator of everything, nahimo siyang nothing. Tanawa na diya sa cross, gihubuan, gibitay sa cross. Pero unsay saad ni Kristo sa ebanghelyo? Kung iisa na ako gikan sa yuta, akong kabigon ang tanan ngari kanako ug ang motuo maluwas. Nindota no? Wag mo kasabot kayo eh. Sige na, nindog na ta.